Zacarias 13. Niadto unyang adlaw may mutungha nga tubod alang sa banay ni David o sa mga lumulupyo sa Jerusalem aron paghugas sa ilang sala o sa ilang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. O niadto unyang adlaw wag tangon ko ang ngalan sa mga Diyos-Diyos sa nasod aron dili na gayud sila hinumduman. Hinginlan ko usab ang mga nagpakapropeta ug ang daotang espiritu ug kun may tawo pagayud nga magpakapropeta maingon kaniya ang iyang amahan ug inahan. Dili kaangay mabuhi kay nagsulti kag bakak sa ngalan sa Ginoo. Og dunggabon siya sa iyang amahan ug inahan sa dihang managna siya. Niadto unyang adlaw ikaulaw sa tagsa-tagsa ka propeta ang iyang panan-awon inig panagna niya. Dili siya magsulob og bisti nga balhibuon alang sa usa ka propeta aron sa paglimbong. Hinoon maingon siya, dili ako propeta kundi usa ka mag-uuma kay ang yuta maumay akong kabtangan sukad pa sa akong pagkabata. Ug kun pangutan-on siya, unsa may nakaingon niya ng mga samad sa imong likod? Siya motubag, mga samad kini nga akong nadawat didto sa balay sa akong kahigalaan. Nag-ingon ang Ginoo labing gamhanan, pagmata o espada habasa ang akong magbalantay sa karnero ang tawo nga nag-alagad kanako. Patya ang magbalantay aron magkatibulaag ang mga karnero. Makigbatok ako sa akong katawhan o sa tibok naso duha sa tulo ka bahin ang mga matay o usa lamang sa tulo ka bahin ang magpabiling buhi. Putlion ko pinaagi sa kalayo kining ikatulo nga bahin. Putlion ko sila sama sa usa ka tawo nga magputlig plata. O sulayan sila sama sa pagsulay sa bulawan. Musangkit sila sa akong ngalan o tubagon ko sila. Moingon ako, sila akong katawhan o moingon usab sila, siya mao ang among Diyos.